Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Zishin, 26 anyos, taga Danau City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanganak ug hangtod karon nga human ako og panganak nga doon na pa ko'y mga gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Mamurag mga anak na mangitingali ko, ma. Sakit na gyud. Magwawa. Ganina, tagdugay pang interval, pero karon tagdugol naman. Mao na gyud na. Kadugay basad aning Ivan. Imo naman kang gitahugan. Masik madugay pa to kay traffic, ma. Mato na lang ta sa lying-in clinic. Kay murag kaanak ko naman gyud kumaon. Nala, sige. Unya ang imong mga gamit. Giandam na to na ako daan, ma. Tanan na. Tana. Ngano? Alam, ma. Ngano ka? Unsa to? May busrak lagi nga tubig nga init-init gikan sa akong puwerta. Ginoo ko. Uy, Giselle, gipangagian ka nagtubig. Ginoo ko. Tubig ang imong pangagi. Mga anak ka na. Ha? Tana din sa lying-in clinic, ma. Tana. Masig magawas na ang bata. Tana. Uy, nagsigi naman nig-agas ning imong panubigan. Kusog naman kaayo. Unya, 3 cm ka na. Unya, mama. Butangan ti ka og prime rose oil. Prime rose oil? Ay, bisag unsa pa ng imong ibutang, ma'am. Sugot ra ko. Basta safe lang sa among baby. Unsa man kuno tong gibutang sa midwife nimo? Oil man kuno to, ma. Prime rose oil kuno. Balag unsa na to, basta makaanak lang kung normal. Unya, unsa may kibati nimo, ha? Sakit na jud kay, ma. Murag kumuton akong tiyan, inig busog. Ug murag... unsa na masabto, ma? May murag tubig na sab. Ay, hala. Basig bata na mo sunod, anak. Atem sa. Hain na ba tong midwife? Gibiyaan man lang kang nagbati. Nagliking na gyud ka. Wa mada sa prime rose. Kusog gyud ang imong panubigan. Delikado naman ni ma'am. Mag-side lying ta nga mag-labor. Takilid. Sakit eh. Magtakilit kong mga anak. Nak, ayan ang pagsigig reklamo diha. Patuon na lang gud sa midwife. Oo. Agay. Nakatagilid na ko, ma. Ma, may marag tubig lagi nigawas akong ilong, ma. Ginoo ko. Dugo. Gisonggo ka, Zishin. Human sa 5 ka oras na akong labor sa lying-in clinic, nakaanak gid ko. Wa ko hatag explanation sa midwife nga nagpaanak na ako. Kung nganong nag-bleeding ang akong ilong, samtang nanganak ko. Ang duha gyud nako ka ilong. Unya. Ha? May dugo naman sa bang imong ilong? Ano man ni, uy? Human naman ako pang anak. Niya pa magyapon ning pagsigig dugo sa akong ilong. Balik ka ta sa midwife, aron nga ma-check up ka. Sakit pa taon kaning akong tahi, uy, Ivan. Oh. Unya na lang kung makatarong na kong lakaw.
Magsunggo paghihapon ka? Mauna, ma. Magdugo pa man gihapon usahay ang akong ilong, uy. Usa ka semana naman sukad sa imong pagpanganak. Di ba? Nganong naapa mang kahatahon ka, ana? Nananoy, pa-check up ta na. Hinanbitaw na ko siya, ma. Nga mamalik Miss Midwife. Sakit pa man atong akong tahi, be. Ya, karon nung saan mo sa'y katarungan ni mo? Kuan na po. Ang akong kuan. Siya, Kanang Unsan ko, ana, uy. pamilya magsulting Ivan ma, uy, mauwo ko. Ay, kahanggaw. Hanggaw makang anaka ka. Maawaw ka na ko nga imo kong inahan. Nga sukad sa gamay pa kang bata, ako'y nag-atiman nimo. Sige na lang, eh. Kuan, kanang, ang unod nga mitubo sa kong sampot ba? Sakit man, good. Ha? Gibot-bot ka, Zishin. Sukat pa man niya atong pagmaptos, ma. Dito ni mitubo, pero nahuman na lang ko panganak na aman gihapon. Unsa? Aw, samot nga magpa-check up kag Dr. Jishin. Gisultihan di kang mama pa. Ayaw na lang pag-uwaw-uwaw. Ni ako kay basin maikatabang ko sa pagpa-check up nimo. Ay, Oo, ngano man ka ha? kalit mo ko kalipong pa. Uy, unsa? Magsigi ko lipong-lipong karon ug magdugo paghihapon ang akong ilong. Ug ang munag unod sa akong anos naa paghihapon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pag labor na ako, tubig man ang akong panghagi. Apan nganong nagsunggo man ko before ug after ko manganak? Hangtod karon magsigi paghapon kog sunggo. Ngano man ni? Ikaduhang pangutana, pagpanganak nako, gipasidelaying ko sa midwife. Og mauto, nagsunggo ko. Karon naman gud ko kadungogan ng patakiliron ta mga anak. Mao katoy nakasunggo nako. Ikatulong pangutana, magpanlipong ra ba ko ron? Sa sige ko kahanig pagsunggo. Maong na-anemic nako. Unsa may akong buhaton aron mahunong na ning akong pagsunggo. Ikaupat og katapusan, pag mabdos na ako, may murag unod nga mitubo sa akong anos. Sakit ba ya? Nagtuo ko, dinalang ni sa akong pagmaptos. Apan nanganak naman lang ko, napaman gihapon. Unsa man di ay ni? Unsay pawaan ni? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Zayshin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, nanan sa ako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. O diba sa mabatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini fears, ang kahadlok, are nothing more than a state of mind. So it is just a state of mind, no? So mawaligi nang parehar man yung mga the number one risk nga ning kinabuhi is when you will not take risk. May mo kuan puta. Musuway-suway gud puta, no? Dili lagi kung dili next kani sunod gud. Dili man na ingog ang tanan nimong gusto sa imong kinabuhi, murabag ka ng magic nga mahatag dayon sa imo, no? So, puros nilisod ang atong gisagubang ning kinabuhi, walay sayon, na? Bisag pagpunit og sinsiyo sa sahog, posible pa mubikil imong hawak.
Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Zishen, no? 26 years old, taga Danau City. Alright, so going back to our sender, si Jason, no? Punto medical, unang pangutana, paglibor nako, tubig man ang akong pangagi. Apan nganong nagsunggo man ko before or after ko manganak. Hangtod karon nagsigi ko og sunggo. Nganong man kaha ni? Posible nag pre-eclampsia or eclampsia ka JC, no? Usahay man god kung premature rupture o bag of water, o nagitawag na mo sa among pagtuon sa ubigay ni usa sa mga komplikasyon sa mga anak kung mutaas ang blood pressure. Unsa may tabo kung mutaas ang atong blood pressure? Pili lang ang mga anak, no? Anybody nga mataas ang blood pressure, there is a possibility nga mo rupture ang mga small blood vessels. So mao na nga magdugo somewhere, no? May gini kay sunggo, no? Kuyaw kay ari sa brain dapit, no? Kay tulo mo kaklase ng atong blood vessels, no? Kining artery mo ni muda sa oxygenated blood sa different parts of the body. Kining veins mo ni muda sa dugo balik sa kasing-kasing. O nya kining mga capillaries gagmay ni siya nga maoy nagdugtong sa mga arteries o veins. So any increase in pressure binagtaas ng gyud kaayo, posible ni siyang mubuto o naay trauma baron. O na siya. So expected na siya nga mausas per complication sa kung nang buntis lagi, gitawag na to og eclampsia or pre-eclampsia, no? Ikado ang pangutana. Pag panganak nako, gipa side-lying ko sa midwife ug mao to nagsunggo ko. Karon raman good ko kadungog nga patakaliron ta manganak. Mao ka toy nakasunggo nako? I don't think so, no? Depende man gud po na sa presentation. Kung normal ra si palik presentation, mao nang naay mga pamaagi ang mga midwives or mga obigayni positioning. Pero kung breech presentation or footling na mga abnormal nga mga presentations, naanay mga pamaagi nga medyo dili kaayo lisod ang pagpagawa sa bata. In fact, kung mga abnormal presentation dili si palik, ang suggestion ani sa attending doctor kung naman gani obigay ni diha, cesarean section. So but I don't think so nga mao toy nakapasunggo nimo. Kay expert man yung mga midwives, mga mao ni sila gitrain po ni sila. Dili ni sila mga medical doctor, but they have been trained sa pag-assess sa mga aning mga anak, no? Ngani sa mga rural area na mga ni ng mga hilot, no? Dili mga ni sila nag-eskwela og midwifery, nursing or doktor, pero expert ni sila mo assess para nga mogawas ang bata. So kuhaan na sa mga nona nga mo to'y nakapasunggo nimo. Katulong pangutana, magpanglipong ra ko ron sa sige ko kahaning pagsunggo. You need to put some kining pack para ma-preach. Para na po nasunggo ka ng mga boxer, kita ka ng mga boxer usay magdugo ng ilong, masumbagan imong naong magdugo, no? Anybody masukmagan sa naong magdugo ang ilong, magdugo dia dagang mga blood vessels lang dapita. Ibutang nga lang pack nga mo inom siguro ka og kanang makapahunong sa kuan sa dugo, na natay mga tambal ni ana. May mga bandage nga isuk-suk diha para ma-press ang mga blood vessel nga naputol nga undang ang dugo, no? Okay? Asa na tong inyo sa Danau City, no? Dool diha sa Danau Provincial Hospital og usa ka ENT na Danau dot kaniyang hospital diha i-improve naman yung mga facilities sa atong mga provincial hospital ni Governor Bari 4. So na I'm sure ENT diha nga nagpractice diha sa Danau Provincial Hospital. Ipatanaw na imong ilong, ha? Kay magtagna-tagna lang ko. Isod kayo ko kakita, no? Sunod nga pangutana, pag nabdos nako may murag unod nga nitubo sa akong inos. Sakit baya nagtuo sa akong pagmabdos. Apan nanganak naman lang ko naa pa man gihapon. Unsa man di ay ni unsay pawala ani. Nagtuo ko nga kanang unod ding tubo sa imong inos is hemorrhoid, no? Duha man nakaklaseng hemorrhoid na internal o external. Murag cauliflower ni siya, makakuan ni siya na ay constipation, ay naanay panganak, mga kuan ni siya posibleng mahitabo, no?
naatay mga tambal ani nga mainom sa ako pag-practice sa una sa general, nag-agi ba ako general practice before ko na mong psychiatrist. Binuruton man siya nga na to, tumbala. Naanay mga binago karon ni pahid lang. Nga akong i-suggest nga you sit down, lukewarm water magabi kay ma-improve ni shaker siya, makatabang ni siya kanang maagwanta lang pod sa palanggana ha magabi nya limpyuhan gyud pod nimo nya wala gyud ko mo kay lagi na ako orientation kay medical doctor man lagi patanaw og usa ka eksperto nga gastroenterologist no or usa ka surgeon treatment ani hemorrhoid is surgery man ang uban madarag ang aning remedyo nga lukewarm water, inom tambal, pangkupos, no? Okay, so ninaw ta kasabot ka sa akong speaker ni mo Jason sa Danau City. Musta naman mo diha? So once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makananayang pagpaminaw sa atong mga RMN program taas kita greeting din sa atong lugar. Kung mga legal ng mga problema, Tony Ellen Batan, anda magdagan na mo tambal. So, from all base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakraman. Daghang salamat o maayong. Handumanan sa kaawit. Hawakan mo ang kamay ko. Maayon adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lawi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw at ako. Ikaw at ako, di na muli magkakalayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kani sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga, Lovey. Tinuod, Lovey? Uyab na ta? O, chikla. Ako na kang gisugot. Salamat, Lovey, ha? Abi ni mo, lipay kay ko nga imong gidawat ang akong gugma. Tinuod ding akong nadungog ni mo, Lovey. Nga may uyab kang tumboy. O, ma. Oh, kinsay nanguyab og tumboy? Ay, may lain pa. Ay, kining anak ni mo ay nanguyab og tumboy. Naunsa man taon ka, Lavi, oy. Kadaghang lalaki, tumboy man gyud himong giuyab. Saan man ako pa nga. Nagkasinabot namin chikla. Nga, ambot lang nimong bataa ka. Basag din na lang ng anak ni mo. Ang importante nga panggaon na siya siyang uyab nga tumboy. Asa man karon? Di pa ko sa eskwelahan. Magawat ko ni mo diris kawasa. Mga unta. Sige. Mochatra ko nimo. Okay, bye. Bye-bye. Love you. Yung mo itong uyab, Labi? Utanam ka. Tano lang ko. Si pangutana di ha inot-not. Harti ha sa di mo eh. Tarang tanda ra ko. Ambot nimo.
Unsa man kang guba mo kay nang naong nimo? Da, gisapot ko dito eh. Kisa may mga gisaputan. Idool na sa tong not-not na ako. Gilabtan ka niya? Awa man hinuon. Maglagot mo ko magtanaw ng naong niya eh. Ano maglagot man ka niya? Dili lang gid ako matuyo. Mag-init akong ukon, makakita ko niya. Mao ba? Dali na. Magpabugnaw ta aron. Mawa ng kainit si mo. Katagan din akong assignment, uy. Oh, uy. Ni-message si Chikla na ako. Love, tawagi, kupi. Ang sakay tuyo ini niya. O, sa may tuyo ni mo, love? Wa lang. Ganahan ko nga. Sa istorya ta. Love, busy pa man kaayo ko, uy. Napakoy daghang buhaton nga assignment. Sus. Ayaw na lang, we. Hello, love? Hello? Hindi pa akong maninuon niya. Pila naman rin kaadlaw nga. Wa naman message si Chikla na ako. Akong tawagan, Bi. Manong nanawag man ka? Dili ka ganahan nga akong tawagan? Sa lagi tuyo ni mo? Oo, gimingawar ko ni mo. Ay, kung sa mo ka. Busy ko. Love. Wa naman manawag si Chikla na ako. Nasukok tingali ni siya nga. Wala ko'y time niya. Hi, Lovey. Asa naman si tuyo ni mo? Suko. Ako ra kang giduol. Kaya mo ra mo kag... Magulanon eh. Ano mo ka? Huna-huna ra na ni mo, oy. Malipayon ra ko. Kasabot ka? Malipayon ra ko. Naon sa day ka? Ano mo raga, bugnaw naman kaayo ka na ako. Nahuna ra ni mo, eh. Ito ka nga wako makabantay. Nga nausab na ka na ako. Kun, ingon ana na lang ta. Aw, mas maayo pa tingalig magbuwag na lang ta. Oh, ikaw. Musugot ka nga magbuwag ta. Okay naman ko nga magbuwag ta. Sige, magbuwag ta. Oh, ikaw mao nakigbuwag niya o niya nagilak-hilak ka diha. Igisagitan lang ko sa hitabo, ma. May pastilan ba ya? Ayaw paghilak. Uy, labi. Kalimti tong tumboy ni mong uyab. Pangita og tinuod nga lalaki. Salamat in taon kay. Dili na makalit og sud sa kuha na si Chikla. Inanay na gid kong nakalimot niya. Unsa naman ka? Okay na ko, ma. Nakalimot ako ni Chikla. Maayo hinuon. Kung mahimo, hunong na anang uyab-uyab, eh. Pag-focus sa imong pag-eskwela. Mo naman hinuon ko kila ay. Ngawa ko ikalingawan, uy. Ay, gusto. Akong chatan akong ate. Mangayak ko og ka-chat niya.
Salamat. Kini-reply na sa ate. Paabuta lang. Kay mo chat, rasya ni mo. Ni-chat na siya na ako. May sabsad ni, uy. Dili mo na masabtan yung name. Ako ko nang stalk, be. Uy, hala. Sinutnot man yung kihatag ni ate. Oh, nanawag na siya. Bahala na. Ako na lang yung tubakon. Hello? Ay, salamat kay maging gitubag. Ngunit kami gihatag ni ate na ko, eh. Miga ang ming ate ni mo, Lavi. Wala ko sa inyo, ha? Magon sa mo ka diri. Mamisita na mo. Imog yung gitinuod, no? Nga mamisita ka na ko din, eh. Ayaw, lugod kasap ko, naku. Asa may imong tuyo na ko? Musulti na ko ni mo sa hati ng Labi, ha? Kuan, dugay naman ko nagagusto ni mo. I love you. Maglisod ako doon mo kay balita ang bugi ko. O, samot na gid nga, di ko makastorya ni mo kay may uyab mo kang tumboy. Ayaw na siya gisgot, eh. Kay buwag na mi. Nalipay sa bida ko pagkaibaw nga buwag na mo. Basin pa ning higayo na, maluoy ka na nako. Not. Hapit naman kada adlaw sinotnot dinis ato, nak. Wa pagiday na ni mo sugta. Wa pa maoy. Ako hinoon, wa ko'y supa kung kanang not-not ang imong mauyab kay sa ako biyang tanaw buutan man ang bata. Mao nga okay ra gyud ko kung magkauyab mo. Pa. Samin ko, eh. Mingaw naman hinuon ko ni Not-Not. Ay, nahigog man ako niya. Lavi, tugay-dugan mo yun ang uyab ni mo. Ang todron, wabag ka maluoy na ko. Ang tinuod-not, sa una maglagot gid ko nimo. Magsurok akong dugo ang magtanaw nimo. Pero sa dihang nagkaila ta og maayo, naluoy naman hinuon ko nimo. Og gaan na sad kay nga akong buot nimo. Gani, mingawan na sad ko nimo. Tinawad? O, lagi. Kung mo na, uyab na ta. O, Not-Not. Ako na kang gisukot. Salamat, Lavi. I love you. I love you to Not-Not. Hawakan mo ang kamay ko, pagkaibig. Dili ko din matagaan ng panahon. Nga ang tao nga imong gikalakutan, mahimo ra din nimong hinigugma. Wasad ko magmahay nga akong gisugot si Not-Not, kay pinangga man kayo ko niya. Sa pagkakaroon, mag 2 years na mi, o nagpabilin paghihapon ng niyang pagpangga na ako. Bilhin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Mao kita manghigalan kaagi ni Loving at taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kadagalohan, ikaw at ako. Ikaw at ako, di na muling Ang mong kaagi, giboto na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabangi nga naglibot sa kaagi.
I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanin.